Hello mga higala, maayong hapon kanatong tanan. Mga unta ninyo mga higala, ang akong kaon ron is usa ka plangganang saging. Ako man jud akong saging, wala pa nahurot no. Last na guro ni. Nya dayon na ako'y litos. Nya sayo na kaining ko ano? Kaunon ang litos. Hugasan ako dayon. Pag humaghugas, ako na dining butangan ani. So, ang akong gamiton is kani creamy French dressing. Ito lang ni iana. Gamay lang. Okay, para na ako tay veggies karon. Namay lamang higala. Namay manggod ni siya nga dressing kay kuan. Dili ra tamis ra. Kanang napod siya isang aslong. Isa. Naan pagkaon. Unsay makarelate ani no? Naapod mi diri sa amo ay. Mukaon po mi ginani mo rami kanding. Unsa to na ilito sa balay. Pwede ra walay ingon ani nga dressing is mang ketchup lang og mayonnaise. Mo na inyong kuan sa gulon niya dahil ibutang ni. Or kung wala mayonnaise lang. Siya tanganan na ako diri sa panahon karon kailangan kanina to no? Fresh veggies. Mahal ang gini karon, mahal. Karon nga time kay hindi lagi kaagi gikan sa probinsya padung diri. Dili kaya no yano ang mga gagmay nga mga negosyante. So katulad yung mga dagko na so mahal na kay sila og hatag abot diri. So sorry na lang ini ka normal na medyo barato na lang ni siya. Karon ari na punta kumbati sa saging. Nalata jud akong saging. Init pa kayo.
Mao ni akong panihapon karon dito sa og saging. Na okay ra mo diha. Nakoy para pa shout out mo. Muna ako na prepare no. So next video na lang to. Last. Dagko kayong saging. Kauban pa ni atong gihatag na ko ni Inday Kabkab. Yan, nahinog naman ka siya. So, nahan mo ko nung agol lang siya. God. Wala mo Cebu mahigala dagko kay saging dire. Sure. Samot pa dito sa mong bukid dagko kayo. Sa hindi lang taon may kalapos. No kaya nagsaka pa jud ang mga kagawon dire. Hopefully next month okay na ni. No kaya sa pagkakaroon ang mga kuan ang mga frontliners sila may naapektuhan. Ato sad silang iampo manghigala apit sa ang pag-ampo nga maayo ra dayon sila kay frontliner bet sila. Daghan kay salamat mahigala. Please like and share my video until my next video. Bye.